Tumisulti sa taong nga siya, tua sa langit layo apan. Nahibalo sa kasing-kasing, tang kinahanglan sa atong paglakaw. Padayon unta lang, kaya naa siya nagtanaw, nagatiman. Naa siya si Jesus, kung tawag-unta higala siya. Lakauban lang kaniya, pakisulti ka sa ligan. Ang Diyos kahibulungan siya, makiguban nato. Niya kita sa mga pag-antos ug pagagulo sa kasubo. Nakasayod siya sa ligil lang kinaa siya, nga nagauna sa mga dalanta. Lakaw tanawa lamang siya,